Nobyembre 17, 2024. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, sa mga adlaw human sa panahon sa kasakitan, mungit-ngit ang adlaw ug dili na mudan-ag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon ug motipas sa ilang naandang agianan ang mga planeta sa kawanangan. Ug unya diha sa mga panganod makita ang anak sa tao nga moabot nga may gahom ug himaya. Ug suguon niya ang iyang mga anghel ngadto sa tanang suok sa kalibutan aron tigumon ang piniling katawhan sa Dios gikan sa tanang dapit. Kuhain ninyo ang pagtulunan ang kahoyng igera. Inig panghumok na sa mga sanga niini ug mangudlot na kini, inyong masayran nga duol na ang tinginit. Sa samang pagkaagi inig kakita ninyo nga kining mga butanga nagsugod na paghitabo. Masayran ninyo nga duol na gayud ang pagbalik sa anak sa tao. Timan ikini, kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang tanang mga tao karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta matapos apan ang akong gisulti dili gayud mapakyas. Apan walay nasayod kanus amo abot kadtong adlaw utak na bisan gani ang mga anghel sa langit, bisan gani ang anak sa tao, ang amahan lamang maoy nasayon. Ang ebanghelyo sa Ginoo.